Hello mga kasuginlan, sa makausa mayang adlaw kaninyong tanan ug salamat sa inyohang padayon nga pagpakita sa inyohang suporta nining atuang gamay nga channel. For today's video, DIY akong ipakita dia kaninyo kining ako ang gigama nga lamisa o kan-anan kini siya nga lamisa. So kini nga lamisa hinimo kini sa tarima nga ato ang napalit po diha sa mga mamaligyaig tarima nga kaya ra pod sa ato ang budget. So kita na ang sipilya niini o nagalimpyo niini kay kung sila pa mo limpyo niini murag mahal-mahal gyud. So mo na para makabarato ta kita na mo'y naglimpyo niini. Unya gigamitan usab nato kini og kukulamber. Kini nga kukulamber mao kini atong gigamit nga poste nining ato ang lamisa. Kini nga kukulamber murag giabandona na ni kay medyo lata-lata naman ang mga kilid-kilid niini. So ato na lang kining gilimpyuhan kay para medyo limpyo pod siya nga tan-awon. So kining lamisa nga atong gihimo mga kasuginlan usaray poste niini sa tunga. So ato na lang kining gibutangan og mga tarima usab ang iyaha nga punuan niini aron nga balanse o dili pud siya matumba ingon nga pugong. So ato kini nga gi site og maayo, ato gyud nagi sukat gyud maayo kay para dili pud unya mahimong hiwi inig kahuman niini. Although dili gini sa perfect tungod kay dili man ta dili man ta master niini nga trabaho. So kini ako alang ning himo pinagi sa kuang yano nga hunahuna nga para lang mapurma siya nga lamisa para pod sa amuang o para pod magamit unya sa amuang kan-anan. So mao kini ang amuang dining table na kung gitawag kan-anan. So mo ni ato ang gi panday mo na ato ang gilansangan ato ang gi plaster og maayo pero kini siya na plinira na ni siya na sipilyahan na ni siya no para hamis-hamis pud sa tan-awon kay para ma varnisan nato kini kung naa tay budget. So mao na ang porma sa tong lamisa no. Human nato nga salugan og mabutangan og sidings side by side. Ato ang gipliniran og usab unya ato pong gipliniran ang iyaha nga ubos nga bahin siyang poste kay para pod balanse aron inig patindog niya dili siya lain tan-awon, dili siya hiwi. So kana lang, salamat kayo sa inyong suporta, salamat sa inyong kanunay nga pagtan-aw. Daghang salamat og shout out kaninyong tanan. God bless everyone. Bye.